aton bumuto angkat sa tao tumano ng konsehal Kanubatula ang serbisyo binubuhat niya inututuman tanang mabuligan kang kalibayan una alapag kaupod ka kaysa kang Kanubatula aral ng presensya Kanubatula nagpiyur sa mundo ang atong mulukyo nagpumunang gibato sa kadamusan proyekto ang alapat nag-asinso Kanubatula diri magpunilukan kalipayan niya matabuhi sa katawan tungod kang Kanubatula nagsunang kasa tungod kang Kanubatula nagkailaw ang kansara tungod kang Kanubatula nagsunang kasa tungod kang Kanubatula nagkailaw ang kansara sa tipsi Kanubatula utusan taliya pagpapagayon ng pagserbisyo para diyan sa atong